Sirach 10. Ang usa ka maalam nga pangulo mag-edukar sa iyang katawhan ug iyang kagamhanan mahimong mahusay. Ang tanan nga mga opisyal ug ang tanan nga mga lungsuranon mahisama sa ilang pangulo. Ang usa ka hari nga walay disiplina magbanlod sa iyang katawhan ngadto sa kadautan. Apan ang usa ka kagamhanan mahimong lig-on kun ang mga tawo nga namunuan makinaadmanon. Ang Ginoo nag-atiman sa kagamhanan sa kalibutan ug diha niini iyang himuong pangulo ang husto nga tawo sa hustong panahon. Ang kalampusan ni anang tawhana anaa sa mga kamot sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang tinubdan sa dungog nga ihatag ngadto kang bisan kinsa nga opisyal. Ayaw kasuko sa usa ka tawo tungod sa matag gamay niyang sayop. Ayaw pagbuhat sa bisan unsa tungod sa bulog sa imong pagbati. Ang garbo ug ang pagpanglupig gikontrahan sa Ginoo ug sa tawo. Ang pagpanglupig, garbo ug ang bahandi nakapukan sa mga nasod gikan sa gahom ug unya mitunga ang laing mga nasod aron mopuli sa ilang dapit. Kita mga abog ug agyo lamang busa unsa may ania kanato nga angay natong ipasigarbo. Ang atong lawas nagkadunot bisan gani buhi pa kita. Ang dugay na nga sakit makalibog sa mananambal. Bisan ang usa ka hari mahimo nga buhi karon ug ugma patay na. Inig kamatay sa usa ka tawo ang tanan nga iyaha mao lamang ang mga wati, mga lagong ug mga ulod. Ang garbo magsugod sa diha nga ang usa ka tawo mobiya sa Ginoo nga iyang magbubuhat. Ang garbo sama ug tubod nga nagbukbo og sala ug bisan kinsa ang magpabilin mapuno sa pagkadautan. Maoy hinungdan nga ang Ginoo nagdalag makalilisang nga silot ngadto sa pipila ka mga tawo ug gilaglag sila sa hingpit. Gipapahawa sa Ginoo ang mga hari ug gipuli sa ilang dapit ang mas mapabsanon nga mga tawo. Gipuo sa Ginoo ang kanasuran ug gilig-on puli sa ilang dapit ang mas mapaubsanon. Gilumpag sa Ginoo ang mga gingharian ug gilaglag sa hingpit ang ilang kayutaan. Gilaglag niya sa hingpit ang pipila niini ug wala na gani kini hinumdumi. Dili gayud tuyo sa magbubuhat nga ang mga tawo mahimong garboso ug bangis. Kinsay angay pasidunggan? Angay pasidunggan ang katawhan kay may kahadlok man sa Ginoo. Kinsay dili angay pasidunggan? Ang katawhan kay gisupak manila ang kasuguan sa Ginoo. Ang usa ka pangulo angay pasidunggan sa iyang mga sakop ug ang Ginoo mopasidungog niadtong may kahadlok kaniya. Ang mga dato, mga bantugan ug mga kabus nga mga tawo, ang ilang himaya mao ang ilang kahadlok sa Ginoo. Dili maayo nga tamayon ang usa ka tawong kabus nga maalamon ug dili usa maayo nga pasidunggan ang usa ka makasusala. Ang mga tawo nga anaa sa gahom, ang mga pangulo ug ang mga maghuhukom pasidunggan apan walay usa kanila nga molabaw sa usa ka tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang usa ka ulipon nga maalamon alagaran sa mga tawo nga gawasnon ug ang tawong maayog panabot dili magbagulbol. Sa diha nga mohimo ka sa imong buluhaton, ayaw ipasigarbo ang imong katakos ug ayaw pagpakaaron-ingnon kung anaa ka sa kasamo. Mas maayo pa nga motrabaho ug makabaton og sobra sa imong gikinahanglan kaysa magsuroy-suroy ug manghambog apan gutom.
Anak, hatagig pagtamod ang imong kaugalingon apan pagpabilin nga mapabsanon. Hatagi ang imong kaugalingon sa imong tinuod nga bili. Dili maayo nga tamayon sa usa ka tawo ang iyang kaugalingon. Walay mutahod sa usa ka tawo nga dili makamaong mutahod sa iyang kaugalingon. Ang mga kabus pasidunggan tungod sa maayong paggamit sa ilang panghuna-una ug ang mga dato pasidunggan tungod sa ilang bahandi. Kung ang tao pasidunggan samtang kabus siya, unsa pa ka kung madato siya? Kung ang usa ka tawo tamayon samtang dato siya, unsa pa kaha kung mapobre siya?